Higala maayong adlaw ug salamat. Diya kita karon sa katapusan nga sulat ni Hesus para sa ikapito nga iglesia nga iyang gisulatan ug masayra nato karon kun unsa ang kahimtang ni ini nga iglesia o kun unsa ang mga dili maayo nga nakita ni Hesus diya kanila. Pansadili pa nato kini pagahisgutan nga teksto diya sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod sa 22 mao ang katapusan nga bersikulo sa kapitulo 3 ato unang hisgutan ang pipila ka mga balikon para sa pagpresko na usab sa atong mga hunahuna. Sa miaging episode nagtuon kita sa sulat ni Hesus ngadto sa Iglesia Philadelphia, ang ikaunom nga iglesia. Ug atong nasayran niya ang Iglesia Philadelphia, maayo nga iglesia, maayo gid kaayo ang pagtan-aw ni Hesus ngadto kanila. Balaan sila ug walay ikabatok ni Hesus kanila. Na kung atong sabton pag-ayo, dili inuon sila perfect nga iglesia. Kay ang kada usa naagi mga kulang apan para kanila nga iglesia kasaligan sila ug ang kadaghanan kanila maayo ang ilang pagsunod kang Hesus. Tungod sa ilang pagkakasaligan, gibuksan sila ni Hesus og pultahan, ug kini nga pultahan paingon sa langit ang pagkaluwas nila, ug pultahan aron ilang malargahan ang ilang trabaho alang kang Hesus. Kay gihatagan sila og binuksan nga pultahan para nga makaharnat sila, buhaton nila, sumala sa ilang makaya ang pagwaliha o ang pagpamatuoda mahitungod kang Hesus. Ug miingon si Hesus nga walay bisan kinsa nga makatak-op niining pultahan nga iyang gihatag kanila. Mo'y nindot nga paminawon, si Hesus ang nagbukas ug siya ra pud ang makasira. Ug gisultihan ni Hesus ang Iglesia Philadelphia nga ipalikay niya sila gikan sa takna sa pagsulay nga hapit na moabot sa tibuok kalibutan. Ug kining iglesia sa Philadelphia daan gisaaran ni Hesus nga sila dili makaapil niini nga takna sa pagsulay kay isipti niya daan sila. Ug isulat pa gid niya diha kanila ang ngalan sa Dios ug ang ngalan sa bag-ong Jerusalem ug ang bag-o niyang ngalan. Ug atong hunahunaon wala kita makabalo kung unsa nga pamaagi. Kung ipatik ba o naay lain niya paagi nga makasulat diya sa tagsa-tagsa kanila. Ug atong timan-an nga maila sila pag-ayo nga ilagid ni Hesus tungod ni ini nga kahimtang. Ug karon sugdan na nato pagtuon ang sulat ni Hesus ngadto sa ikapito nga iglesia nga mao ang Iglesia Laodicea. Laodicea ang ikapito ug katapusan nga gisulatan ni Hesus. Ug atong hisgutan ang uban nga kahimtang niini nga dapita o syudad ug ang kahimtang sa Iglesia Laodicea. Ang Laodicea mga igsuon adunahan nga syudad kay sila ang pang-pinansyal nga sentro. Kung hisgutan lugar ang mahitungod sa pinansyal nga bahin, sentro ang Laodicea. Ug didto ang daghang mga bangko. Busa gaadtuan sila sa mga tao aron sa pagbangko sa ilang mga kwarta o bulawan usab. Ug gawas sa mga bangko nga naa sa Laodicea, naa pa sila'y mga maayo nga mga negosyo. Ug ang usa nila nga negosyo sama sa itom nga balhibo o wool sa mga karniro. Ang ilang wool, kung hisgutan ang kahimtang sa mga balhibo sa karniro sa ilang nga dapit, pinakamaayo nga quality ug gigamit alang sa mga mahalon nga mga bisti ug mga habol. Ug nakakwarta sila og dako pinaagi ni ini nga balhibo sa karniro. Mo'y una nga mailhan nato nga sikat sa ilang nga dapit ang pinakamaayo nga quality sa balhibo sa mga karniro. Ug gawas sa mga bangko o Saul, naapa sila negosyo nga tambal sa mga mata. Ang gibuhat sa Laodicea nga ay salve o ointment sa mata, nga gibantog nga maayo kaayo ug daghan ang nangita niini busa dako gihapon nilang negosyo.
Kwartahan nga syudad ang Laodicea tungod sa ilang mga negosyo ug kwartahan ang mga lumulupyo niini ug kumpleto sila sa halos tanan nilang gusto apil ang mga naluwas. Mo'y kahimtang ani nga syudad ug ang kahimtang sa iglesia sa Laodicea halos tanan nilang gusto mapalit man nila ug makuha nila tungod sa ilang mga kahimtang. Mga sapian sila, kwartahan o basin wala na sila igapanganduyon pa, basin naa sa ilang huna-huna ang sama niini. Apan ang problema sa Laodicea, mao ang ilang tubig. Bisan pa man sa kadaghan nga gisigutan nato nga pinakamaayo nga kahimtang sa Laodicea, naay problema may tungod sa ilang tubig. Kay naa siya'y pagkahugaw ug dagaang pagayod na ang dagaang dili init ug dili pod bugnaw. Ug kung atong huna-hunaon pag-ayo mauni ang tubig nga naa sa Laodicea. Ang silingan nga syudad sa Colosas naa sila'y cold spring. Na dili ta mabaguhan sa cold spring kay siguro ang daghan sa tuan nakaligo na may tungod ani. Sa ato pa, ang silingan nila nga Colosas naay cold spring, tugnaw og tin-aw ang tubig sa Colosas. Ug dayon ang luyo nga silingan nga syudad nga Hierapolis naa sila'y hot spring nga makatambal. Busa gaadto ang mga tawo aron sa pagpatambal sa hot spring. Ang ilang gabuhaton gahulom sila niini ug mawala ang mga sakit sa panit. Maoy mga kahimtang sa silingan ani nga Laodicea. Busa kung imong susihon ug tan-awon ang tubig sa Laodicea na makaingon ka nga unsa ni nga tubiga, basin dili ka ganahan, pero kung mupansin ka sa ilang silingan nga mga syudad, mga nindot ug maayo nga tubig nga gani gadayuhon sa daghan nga mga tawo tungod sa kamaayo. Busa tungod niini nga kahimtang, gakaibog ang taga Laodicea sa tubig sa ilang mga silingan nga mga syudad, kay maayo kaayo ang ilang tubig apan lain ang ilaha. Adunahan nga syudad ang Laodicea apan dili maayo ang ilang tubig. Gasultihon gani adto nga region nga ang tubig sa Laodicea makapasuka na basin na ay pagkabaho o pagkalain gid nga tubig nga dili madawat sa gahinawa sa kada usa. Dili ba mga igsoon kung atong huna-hunaon pag-ayo, kung makahigop kitag init nga sabaw, ganahan kita og gakatagbaw kung init kini. Apan kung dagaang ra ubugnaw ang sabaw, minus gid ug lami, basin ngani dili ka ganahan, basin makahigop ka pero gamay ra, pero dili nimo mabati kung unsa ang pinakalami niini nga sabaw nga para unta kanimo. Ug maayo ang init nga kape sa kaadlawon, apan kung dagaang ra dili makatambal sa katugnaw, walay pulos, basin gani makasuka nimo o makayabo nimo. O kung gakaon ka pananglitan og humba, lami siya parisan og bugnaw nga cook. Apan kung dagaang ra ang cook, dili kita mainsaktuhan. Dili gihapon kita ganahan sa pag-inom. Busa kung atong pamalandungon, ang angay init kinahanglan init sama sa sabaw. Nga kinahanglan ug maayo gid siya nga higupon kung init, na kinahanglan init. Ug ang angay bugnaw sama sa cook ug uban pa nga angay nga bugnaw kinahanglan nga bugnaw. Dugang pa mga igsuon, ang iglesia Laodicea normal ra nga iglesia. Pareha sa atong mga iglesia karon. Iglesia sa Tumpagon, Kauyunan, Lapok ug bisan asa pa nga mga iglesia, parehas ra sila sa ato nga mga iglesia kay normal ra nga iglesia. Apan nahimo sila nga mga adunahan ug ang problema wala sila makakatun unsaon pagbalansi sa ilang pagdumala sa kwarta ug sa ilang pagsunod kang Hesus. Wala nila kabantay kung unsa ang angayan nila nga pagtimbang o pagbalansi. Busa ang ilang kwarta nahimong hinungdan sa ilang pagkapandul.
kay nakapokus sila niini ug nabagsak ang ilang pagsunod ug pag-alagad kang Hesus, kay mas nakapabugat nila ang kwarta kaysa pagsunod kang Hesus. Mga igsuon, pagsulay kung wala kitay kwarta. Tinuod, pagsulay gyud kung wala kitay kwarta. Kay dili nato mapalit ang atong gakagustuhan. Daghan kitay mga gusto, ug wala tay ipalit na dako gyud nga pagsulay. Apan pagsulay usab kun aduna tay kwarta. Kay kalibog ta kung saan paggasto. Ubasin gani ang kwarta mo imudala ka nato kung asa niya tadalon tungod sa daghan nga kwarta. Kay dayon makapuno sa atong kasing-kasing ang maitungod ni ini nga kwarta hangtod nga dili ta makahuna-huna og tarong og dili kita makasunod og makaalagad kang Hesus. Ang kwarta mo'y mahimo nato nga agalon. Busa atong hinumduman problema kung wala tay kwarta, pagsulay nga dako og mauman pud gihapon kung naa kitay kwarta. Mga igsuon, nagkinahanglan kita kang Hesus labaw sa tanan kada adlaw aron makaplagan nato ang saktong timbang sa atong kinabuhi. Kay dili man kita makabalo kung naa tay kwarta o kung wala tay kwarta, dako nga pagsulay. Busa kung naa si Hesus pirmi sa imong kinabuhi, basin mabalansin nimo pag-insakto ug makakinabuhi ka nga balance at tubangan sa iya. Magbasa kita sa sulat ni Hesus ngadto sa mga adunahan nga mga igsuon sa Laodicea. Kung unsa ang ilang kahimtang ug kung unsa ang gikabatok ni Hesus nganha kanila. Basa kita sa Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 14. O ngadto sa anghel sa iglesia sa Laodicea, isulat kini, mao kini ang mga pulong sa Amen. Amen, mao ang tinubdan ug mao ang nagpadala ni ini nga sulat ngadto sa iglesia sa Laodicea. Ang ngalan ni Hesus, si Hesus man ang Amen, ang katumanan ug maato ang tanan ug matuman tungod ni ini nga ngalana. Ug kasaligan ug tinuod nga saksi ang sinugdan sa mga binuhat sa Dios. Mao kini ang uban nga mga ngalan ni Hesus, ang kasaligan, walay bakak ug tinuod nga saksi. Musaksi siya, tanan nga iyang makita, ang tanan walay bakak ug tinuod, ug siya gani ang sinugdan sa mga binuhat sa Dios. Siya ang tinubdan, siya ang una, ug ang tanan na atua pinaagi kaniya. Baliko nato kini nga bersikulo para sa iglesia Laodicea. Sa ato pa, gikan kini nga sulat kang Hesus nga mao ang Amen, ang kasaligan ug tinuod nga saksi, ug ang sinugdanan sa mga binuhat sa Dios, walay nahimo kung dili pinaagi kaniya. Ang Amen usa sa mga ngalan nga gitawag kang Hesus. Kung ato ganing mahinumduman sa matag higayon nga magampo kita, atong tapuson ang atong pagampo pinaagi sa Amen. Usa ato pa mao o matuman gayud kini. Sa dili pa lugar kita mutapos sa atong mga ampo, muingon kita Amen, Amen. Kay gadahom kita nga si Hesus man ang mutuman ining tanan. Si Hesus ang atong Amen, ang atong mao ug ang katumanan sa tanan. Kang Hesus ang final nga pagbuot ug pagdesisyon sa tanan. Siya man ang magbubuot ug ang mag-i-amen. Si Hesus ang kasaligan ug ang tinuod nga saksi nga makakita sa tanan. Saksi sa tanan ug nakabalo sa tanan, bisan ang matag buhok sa atong ulo ug matag hunahuna iyang nahimbaw-an pag-ayo, kay walay nakatago kaniya. Apil ang tanan may tungod sa matag usa ka tawo sa kalibutan, ug ang mahitungod sa matag igsuon sa Laodicea, dili man makalimot kang Hesus ang bisan unsa nga hitabo o hunahuna. Nasinati ug nakita niya ang tanan. Mupadayon kita sa pagbasa, Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 15, dayon sa 16. Nasayod ako sa imong mga buhat,
No kini ang prangka ni Hesus para kanila nga taga Laodicea. Walay natago kanako sama ni ini ang pagkasulti ni Hesus. Nasayod ako sa imong mga buhat nga ikaw dili bugnaw ug dili usab init. Maayo unta og bugnaw ka pa o init kay mapuslan mulihok sa bagay kaniya. O kay ikaw dagaang man lamang dili bugnaw ug dili usab init, iluwa ko ikaw gikan sa akong baba. Walay pulos. Ug mga igsoon, hunahunaa gani pag-ayo kung inani nga iglesia ang kahimtang sa imong iglesia. Dili gani ka dawatunon. Tubangan ni Hesus, iluwa ka gani niya. Mga igsoon, nasayran ni Hesus ang mga buhat sa mga igsoon sa Laodicea. Nakita niya ang ilang kasing-kasing nga dili bugnaw ug dili usab init. Busa nagsambingay siya may tungod sa tubig sa Laodicea ug iyang gi-apply kanila sa ilang nga iglesia. Tanang mga tao adto nga redyuna nakabalo nga ang Hierapolis ug ang Colosas nga ilang silingan nga mga syudad mauray nindot nga tubig. Apan ang tubig sa Laodicea dagaang lain ug makapasuka sa muinom niini. Bisan mismo diha kanila, basin dili ganit nila madawat ang ilang nga tubig pero mauman usab ang ilang kahimtang at tubangan kang Hesus. O gipaparehas ni Hesus ang iglesia Laodicea niini nga tubig. Kay dili sila bugnaw ug dili usab sila init. Maayo unta kun init sila o kun bugnaw ba hinuon aron mapuslan niya sila, apan tungod kay dagaang sila, giingnan sila ni Hesus nga iya silang iluwa. Iya silang iluwa. Mga igsuon, delikado kaayo kung iluwa kita ni Ginoong Hesus. Dili niya madawat. Dili kaangay sa iyang atubangan. Na ang pangutana, unsa kaha ang nakapadagaang kanila? Na unsa di ay nga kahimtanga? Unsay ilang mga gibuhat, mupadayon kita sa pagbasa aron atong mahimbawan ang mahitungod niini nga kalidad nila. Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 17. Kay ikaw nag-ingon, ako dato. Inuod, dato lagi ang Laodicea, ug maoy gihawiran nila. Ako dato, ako mauswagon, ug walay nakulang kanako. Murag klase nga pagpanghinambog ang ilang hawiran ni ini nga kahimtang sa Laodicea. Ug wala ka mahibalo nga ikaw alaot. Makaluluoy, kabus, buta ug hubo. Mao ni ang pagtan-aw ni Hesus sa ilang kahimtang nga nag-ingon sila nga dato walay kulang kanila, mauswagon sila, apan atubangan ni Hesus alaot sila. Makaluluoy, kabus, pobre, buta ug hubo. Nga ilang gipanghinambog nga naa sila'y aysal, naa sila'y mga wool nga pinakamaanindot, naa sila'y mga bangko nga daghan, pero ang tinuod para kang Hesus makaluluoy sila. Ug mga buta ug hubo. Sa ato patungod sa ilang pagkadato ug sa ilang pagkamauswagon, nakaunahuna ang mga igsuon sa Laodicea nga wala sila'y kulang. Tanan anaa kanila, apan gisultihan sila ni Hesus nga wala sila makabalo, nga alaot di ay sila. Ug makaluluoy, kabus, buta ug hubo. Si Hesus ang gigikanan sa tanang mga butang. Ang tibuok kabuhatan, tanang butang gikan kang Hesus ug iya ang tanan. Bisan ang mga butang sa mga igsuon sa Iglesia Laodicea, sama sa ilang bahandi, kwarta, mga maayong negosyo, tanan gihatag kanila ni Hesus. Apan unsay ilang gibuhat, gipahimutang nila ang ilang kasing-kasing sa ilang mga bahandi ug sa ilang mga kabtangan kaysa kang Hesus. Ang naghatag kanila ni ining tanan, ilang gipasagdan, ilang gikalimtan, busa giingnan sila ni Hesus nga mga makaluluoy, kabus, buta ug hubo. Walay bisan usa na lang nga nailaha
Kay ang tanan at tubangan ni Hesus walay mga pulos. Dako kini nga badlong ni Hesus kanila mga igsuon. Kay gipalabi nila ang ilang mga negosyo ug mga kwarta kay kaniya. Ug siya nga ilang manluluwas ila lang gibaliwala. Ug ilang gihikaw ang ilang kinabuhi gikan kaniya. Ang ilang gipaniguruan ang ilang mga negosyo, ang ilang kwarta, pero ang pagsunod nila kang Hesus gipasagdan nila. Ang Iglesia Laodicea sama sa tubig nga dili mapuslan, nga kun imong imnon iluwa ra nimo, ug nalimtan nila kun asa gikan ang ilang mga kabtangan. Murag mga zombie usab sila nga mga magtutuo. Mga buhi pero ang tinuod patay at tubangan ni Hesus. Ay mga igsuon, sabtan ni pag-ayo, lahi ang pag-compute ni Hesus sa kahimtang sa mga tao kaysa atong pag-compute. Kay gatuo kita og ato nga kung daghan ang atong kwarta, sikat na kita. Apan giingon ni Hesus nga kung dili timbang ang atong mga kinabuhi, makaluluoy kaayo kita. Busa kinahanglan nga mumata kita og mamalandong may tungod sa atong kahimtang. Maayo ang kwarta kay makapalit kita sa mga butang nga atong kinahanglanon. Apan mas importante kaysa kwarta ang atong pagpailalom kanunay sa gusto ni Hesus ug ang pagtuman sa tanan niyang kabubuton alang kanato. Na basin makaingunta nga ang uban mo ingon niya okay ra ni nga kahimtang sa mga walay kwarta kay basin dili malibog sa pagtimbang ug insakto, pero para sa mga daghan og kwarta basin galibog sila. Pero mga igsoon una pag-ayo ug sabta pag-ayo kini nga bersikulo nga gisulat ni Hesus para sa Iglesia Laodicea. Kung naa kay bahandi, bonus kini. Panalangin niya gikan kang Hesus ug unta matimbang nimo ang imong pagsunod kang Hesus plus kwarta nga naa kanimo. Ug basin gamiton nimo para sa kahimayaan sa Ginoo. Usa kinahanglan nato ang insakto nga pagtimbang. Kay kung dili para sa tubangan ni Hesus, kung mo'y atong makapabugat ang kwarta na pagtanaw ni Hesus walay pulos, alaot kita kabus o hubo. Kung hununaon pa nato ang kahimtang sa kwarta, digo rang mawala. Apan ang pag-uban-uban nato kang Hesus wala gay katapusan. Wala gay katapusan hangtod sa hangtod. Gani kung mabasa nato niini nga putnot nga gilista ang mga bersikulo, mabasa nato ang pipila ka mga punto ug gahisgot may tungod sa kwarta. Kay ang kwarta neutral ra ug wala gid sila'y mabuhat diha kanimo. Pero kung mahimo ka nga magpaulipon sa kwarta, na posible nga dili gani nimo mabuhat, ang angay nga buhaton nimo sa Ginoo kay niguro ka sa kwarta ug basin mo mahimo nimo nga agalon ug basin pinakaalaot ang resulta nga mahitabo diha kanimo. Tungod sa dagaang nga kasing-kasing sa Iglesia Laodicea ngadto kang Hesus, gusto niya silang iluwa. Dili madawat ni Hesus ang ilang kahimtang ug kalidad niini nga iglesia. Mga igsuon timan-i ang ilang kahimtang. Ayaw ipalabay lang ang ilang pagpalabi sa ilang pagkadato ug sa ilang pagtugot sa pagpadagaang sa ilang pagsunod kang Hesus. Hinaot unta nga dili nato sila maparihasan. Dili unta nato sila maawatan nga dagaang nga kasing-kasing ug kahimtang nga iglesia. Kay kung mabatian nato nga bugnaw sila, basin makaingunta nga mauni buhaton nga para mubalik ang ilang kainit. Pero naa sila sa dagaang nga kahimtang, dili init, dili pud bugnaw, murag piki nga aron ingnon, nga gatuo sa Ginoo gabuhat sa tanan nga gusto sa Ginoo, pero kining tanan plastic ug pakasusama ra sa sumbi nga patay nga iglesia. Kat una nato ang insakto nga pagtimbang sa atong pagsunod kang Hesus ug sa atong pagkupot sa atong kwarta.
ug mga negosyo ug mga butang nga iyang gaihatag kanato. Kinahanglan nga atong matimbang ang tanan nga mga butang nga iyang gihatag kanato. Si Jesus lamang ang makatudlo kanato sa pagkinabuhi nga timbang ug balance sa tanan, kay si Jesus ra ang angayan natong ipasentro sa atong kinabuhi. Ug kung pirmi si Jesus, giyahan ta niya ug tudluon ta niya sa pagbalansi sa mga butang nga atong naangkon ug makaingon ta nga Ginoo imo ang tanan, usa ikaw ang bahala kung unsaon nako pagpamaagi ang pagdumala niini. Na maayo ka na nga kahimtang kaysa parihasa nato ang kahimtang sa Iglesia Laodicea. Padayon kita sa pagbasa sa Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 18. Busa nagpadayon si Jesus sa pag-ingon, busa tambagan ko ikaw, nga gikan kanako magpalit ikaw og bulawan. Ay ang tinuod, ang bulawan nga ilang gasaligan, walay pulos. Tambagan ko ikaw nga gikan kanako magpalit ikaw og bulawan nga gilunsay sa kalayo aron madato ikaw. Og mga puting bisti nga imong ikasulob aron dili madayag ang pagkamakauulaw sa imong pagkahubo. Dili masaligan ang mga pinakaanindot nga quality sa ilang wool. Ang ilang bahandi walay pulos at tubangan kang Hesus. Si Jesus ang makuhaan nila sa insakto nga ilang gikinahanglan. Ug tambal nga idapat sa imong mga mata aron ikaw makakita. Makita nimo ang insakto nimo nga kahimtang. Muisulti ni Jesus kanila. Sa ato pa, ang sulod ni ini nga bersikulo 18, gitambagan sila ni Jesus may tungod sa ilang gisaligan nga kwarta. Bulawan, wool, nga pinakamaayo nga quality ug tambal sa mata. Pahimangno kini ni Jesus nga dili sila magsalig sa dakong kantidad nga ilang nabangko o sa uban nilang mga kwarta o mga bulawan, apan ila hinuong apason ang bulawan nga gilunsay sa kalayo, nga didto ra kang Jesus nga mao ang mga premyo sa pag-alagad kaniya. O gisultihan pa sila ni Jesus nga kung gusto silang makakita, kinahanglan nga dili nila saligan ang tambal sa mata nga ilang ginegosyo, nga gadayuhon sa mga tao, ug ilang gipanghinambog, apan ilang pangitaon ang tambal sa mata gikan kang Hesus, nga makadapat sa ilang mga mata, aron makakita sila. Pasidaan kini ni Hesus nga naay dakong problema sa espirituhano nilang mga mata, kay nakatipas sila gikan kaniya ug wala gani sila nakabalo. Wala gani sila nakabalo. Ug kung gusto nila nga dili na makita ang makauulaw nga ilang pagkahubo, kinahanglan nga ilang pangitaon ang langitnong puting bisti nga diha lamang makuha kang Hesus. Gisaligan nila ang ilang negosyo nga mga mahalon nga wool gikan sa ilang itom nga karniro, apan wala nila hatagig pagtagad ang hangtod sa kahangturan nga mga bisti nga makuha ra kang Hesus. Ang langit nun nga bisti nga gikan mismo kang Hesus, nga puting bisti nga gisaad niya sa tanan nga mudaog. Pinadayag Kapitulo 3 bersikulo 19 hangtod sa 20, gapadayon sa pagsulti si Hesus diya sa iyang sulat, sila nga akong gihigugma, akong gibadlong o gipanton. Saman si Hesus nagpasidaan diya kanila. Ug dili kini dautan sa ilang mga kahimtang, kay gipasabot ni Hesus nga gihigugman niya sila nga iglesia, busa gibadlong niya og gipanton. Busa kinahanglang magbadasigon ikaw ug maghinulsol. Tan-awa, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok kung may magpatalinghog sa akong tingog ug muabli sa pultahan. Kaniya mosulod ako ug makigsalo ako uban kaniya ug siya uban kanako. Sa ato pa si Hesus naa sa atong mga purtahan, sa atong mga kasing-kasing ug gapanuktok siya kung kinsay ga-welcome ug gapatalinghog sa iyang tingog ug andam sa pag-abli. Ug kung muabli ikaw,
musulod siya og makisalo na usab siya uban kanimo. Mga igsuon, maayo kini nga kahimtang ug gabuhaton gyud kini ni Hesus sa kada usa. Sa panahon nga gatipas kita, sa panahon nga gasupa kita, si Hesus man gapanuktok sa atong pirtahan, sa atong mga kasing-kasing. Ug gapangumusta kung andam ka ba sa pag-abli diha kaniya. Sa ato pa, gabadlungon ni Hesus ang iyang mga gihigugma. Ug iyang gihigugma ang Iglesia Laodicea. Kay iya silang gibadlong. Badlungon kita ni Hesus kung makatipas kita ug usahay iya kitang pantunon. Tanan kini gabuhaton sa Ginoo tungod sa dako kaayo niyang gugma kanato. Ug tungod sa iyang pangandoy nga magsubay kita sa iyang dalan, ug makasuod kita kaniya ug makigsalo kita kaniya. Igsuon, kung bation nimo ang disiplina sa Ginoo, balik kaniya. Balik kaniya, gaksa siya, ug paghinulsol sa ato pa, ilha ang imong mga kulang, ug talikdi ang imong mga sala, ug balik sa paghigugma kang Hesus, kay gapasabot kini nga palangga kaniya. Busa, disiplinahon kaniya, ug pantunon kaniya, ug ang iyang gugma, dili maesplikar. Ug kung mao kini ang mahitabo kanimo, ayaw pagduha-duha, balik kaniya, ug talikdi ang sala nga imong gibuhat, nga dili angayan para kaniya. Anaa man si Hesus nagtuktok sa pultahan, sa imong kasing-kasing nga gahulat kung kanus-an nimo siya, ipasulod aron makagsalo na usab kamo. Mga igsuon, mao kini ang gabuhaton ni Hesus sa kada usa nga hinay-hinay nang gapalayo ug talikod kaniya ug gatipas sa iyang mga kagustuhan. Basaon nato ang katapusan nga mga bersikulo ni ini nga kapitulo 3 nga sulat niya para sa Iglesia Laodicea. Ang magmadaugon matud pa ni Hesus, tugutan nako sa paglingkod sa akong trono uban kanako. Ang mulahutay, ang dili magpapildi, ang magpadayon hangtod sa katapusan. Gi-esplikar ni Hesus nga sa paglingkod niya sa iyang trono makaapil ka man. Ingon nga ako usab nagmadaugon ug mulingkod uban sa akong amahan diha sa iyang trono. Ang adunay igdulungog, ang adunay mga dalunggan nga makapaminaw, ang adunay igdulungog kinahanglang magpatalinghog sa gisulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Ayaw ipakawalay bili, ayaw ipalabay lang, sabta ug dawata kini nga mga tudlo gikan kang Hesus, kay basin ang imong kahimtang karon sa atubangan niya lahi na kaayo ug dili na niya gakagustuhan. Ug basin gani masusama ka sa Iglesia Laodicea nga basin siyang atubangan, iluwa ka gani niya. Igsuon, kumusta? Kumusta ang imong mga igdulungog? Ang imong dalunggan, kumusta? Ang imong pagpaminaw, kumusta? Kini nga mga tudlo ni Hesus. Pagdapit kinigikan kang Hesus sa pagpaminaw ug sa pagpatalinghog kaniya. Kay daghan ang mga panalangin nga gusto unta niyang ipanalangin kanimo. Busa ang imong igdulungog kinahanglan nga patalinghugan nimo kining tanan nga gisulti sa Espiritu. Makalingkod ka sa trono uban kang Hesus ug uban sa Dios nga Amahan mismo. Makahari ka uban kaniya ug daghan pagayid ang iya untang giandam alang kanimo nga dili matugkad sa imong kalibutanong salabutan. Ang mahitungod ni ining tanan nga saad niya dili maesplikar ug dili gani makapaigo sa mga sudlanan tungod sa kadaghan nga iyang gisaad. Igsuon ayaw kini pakyasa nga gai-offer ni Hesus kanimo. Usara ang imong chance kay usara man ang atong kinabuhi ug dili man duha. Busa patalinghugi pag-ayo ang gisulti ni Hesus ug dawata ug balik sa pagsunod diha kaniya. Ug unta kini nga sulat ni Hesus para sa Iglesia Laodicea.
pansino nato ang atong mga iglesia. Kung sama ba niini na kinahanglan ta magbag-o og tan-aw nato kung unsay mga angay nga buhaton para makabalik ta sa insakto nga gusto ni Hesus para kanato. Para sa atong pagtapos niini nga atong tema, naa usab kitay memory verse. Ug maayo kay kini nga memory verse diya sa Panultihon Kapitulo 11 may tungod sa maayo nga timbangan. Ang dili husto nga timbangan dulumtanan sa Ginoo. Apan ang husto nga timbang mo'y iyang kalipay. Mo'y gusto sa Ginoo nga ikinabuhi nato nga mga magtutuo. Kinahanglan nga magtimbang-timbang kita sa atong mga kinabuhi. Kinahanglan nga ang atong pagsunod kang Hesus mo'y pirmi nato ipabugat diha sa timbangan sa atong kinabuhi ug dili ang mga bahandi, negosyo o kwarta nga usahay mo'y pakapapandol sa atong pagsunod kang Hesus. Ang mga kabtangan nga gaihatag kanato ni Hesus dili mo'y ipabugat o ipauna diha sa atong mga kinabuhi kay gadumtan kini sa Ginoo. Timbanga hinuon og insakto ang tanang anaa kanimo alang sa imong kinahanglanon ug alang usab sa Ginoo. Pangitao nato ang insaktong timbang nga mao ang gaikalipay sa Ginoo. Sama sa atong gisgutan ganina diya sa bersikulo. Usa mga igsuon, unta mutubo ta ani nga kahimtang, mutubo ta ani nga tema ug i-apply nato sa atong pagsunod diha kang Hesus uban sa mga butang nga naato pinaagi sa panalangin ni Hesus nga gihatag kanato. Igsuon maayong adlaw ug salamat.